Iya tuh. Benar. Sugba na sugba. Saan eh? Oh, yung buntag di ay nagsugba na ni karon. Para sa mga video karong adlaw ha. Nagsugba di mi og Ikan balik ada. Kasi tawag niyo, dulong-dulong. Dulong, ikan balik dah. Sugba di mi dulong-dulong. Balik aku, imis bisa. Oh, kani bantay ni. Mga ting pamahaw na mo karong adlaw ang among gisud-an ang sudanon is sinugbang isda, isdang dulong-dulong. Dulong. Dulong-dulong, tara. Isdang dulong-dulong. 5 kilo. Nundan sa? For today's video, oh, isulti naman din ako para karong adlaw. Tara, dulong-dulong. Oh. Pasok. Tara, sinugbang isda. Para mong sinugbang isdang dulong-dulong. Kini ka buok yo unom. Unom ka buok among gisugba. Kay sudan na mo sa pamahaw. Look. Magulat lang may nga. Ay, kana rin, luto nyo. Sugbang dulong-dulong. Pwede na mamahaw. Luto lang na muna nga maluto ang among sinugbang dulong-dulong. Ang isa ka isda nga magipalit kay para unya raman na. Para ununon. Ununon na unya no? So, kanina lang. Walay ko anyo. Katong. Tipit? Oh. Ito So, nakakuha na ko. Ay, wala may pudtong. Walay pudtong. Pero nakakita ko og taga ni chopstick. Kanina lang gamiton para mag bali aning naluto isugba na mo nga ko dolong-dolong. Bali na to kay murag napagod na gid. Tara to ning balihon. Luto na magro niyo. Ha. Kuwang pagkawin. Ay lumikiluto kayo. Oops, napagod. Pagod ba? Ngayon. Ano ito pag ano bali, gilangan-langan ano ba eh. Dili kayo kuan. Tupperware dua. Tupperware. Dua ka? Ala, pilit may isa. Oh, may pilit. Ay kata. Berapa? Dapat yung isa. Agi ahak eh. Ay nabuing. Yung naplastar na uguan, balitan na ang isda, hapit yung pagod ng iba. Kaya ito na halos ang amo ang sinugba. Pero plamit, may pudtong nito. Ay na lang. Ruby. Amin ako sa Amo nang inunon unyang gitakbo ba naman. Muna mong ununon unya. Dong. Dong. Ama naman. Oh. Ka naghinluan. Mali ununon. Taron. To, minyo. Lagi. Ini ana. Para sa adlaw na ni. Ha? Isunod daw. Di Ano sa sila? isa uway sudan magluto ana. Lagi. Oh. Luto na ni. Luto na maguro ni. Luto na ni tanawa. Kenapa? Hindi na uno ni. Mana? Ada urutan dua. Lagi na. Tian. Induk. Ano? Tak malu eh. Pagod na. Muna kuha na ni. So, naman na magsugba ang isdang dulong-dulong. Huwag mauna ni ang so taga niyo, finished product. Pagay ko ano, napay makita ba? Tara video. Kita ba sa among video? Tara mo ang Tonggo. finished product na among gisugba.
Ay kataga kay wagi may sud ang pamahaw ron. Hi. Mga vlog. Ayaw kataga ka kay Kami. wagi impas yung pamahaw na mo ron, wala isudan. Yan, picture sa to, bahala gutomon. Picture sa, picturean sa, bahala gipang gutom na. So, guys, nanadiri sa lamesa ang among sinugbang dulong-dulong. Ipatong po namin ko dyan sa puto para di malanay. Tanawa ko, gwapa kaya mong sinugba. Puros pagod.